ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Kapingatos ka mga balay nasunog sa barangay Ilang sa Davao City. Napasagdang kandila, gingong sinugdanan sa kalayo. 52 anyos nga lalaki, gitigbas o giputlan og ulo sa iyang 29 anyos nga silingan sa Zamboanga del Norte. Away sa yuta, gingong hinungdan sa krimen. Mga mananagat nga apektado sa coastal uplift sa Glan Sarangani, wala pa kabalik sa pagpanagat. Halos 2 pesos kada kilowatt hour nga pagsaka sa electricity rate sa Davao Light, ipatuman karong bulana. Og supporters ni Rene Baterbonia, dagsa sa katapusang adlaw sa haya niini sa Talacogon, Agusan del Sur. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.